Nalan. Ayo. Woo! Bakal nih. Kala yung mo. Ano? Pagdua man. Apaw. Adda kami nga di mayo tatanga agtunggal taw dito barangay Abagaw Kakabsat. Makita yu dayti kulay ti waig gamin. Pabor na ka dagiti managkape. So dagiti kakadwa tayo na eh. Oh. Shout out kay Tan. Ni Manong Eugenio kuna na may ti. Jersey na ni. Eugenio ba talaga naw? Nagamaw. Genius na ito eh. Henyo eh. Oh, dati ni kon na eh. Ni oh, ada ito hindi kakadwa yung tata. May nagtumayo tawan ti kastudya may. Nagkapupay ti Bisaya day taw. Kita nyo ti kina punget na nga tunggal taw ket umay pa dito Kagayanan. Nagkaputi dumagyete day taw. Rizal pula. Rizal mo day ti may sagayam. Kalabarson. Ay, oh, dan sa dumaw-dawin ay. Kawan. Ayawan pa lang. So, kitaan tayo barang damala tayo ah. Taray na mo. Kasla namayat mo day ti klase ti danom na eh. Taray na. Oh, dati nga bida tayo ni Gayam. Dati na eh, oh. Oo. Ay. Tudaw yun ang sambaw eh. Ilaban na sila. Ilaban na. Alununan na data. Sigurado ka ta. Lamos data. Ngamno data ay yun eh. Esyo dati ti tunggal tao ko na eh. Oh, hangatangan ay sagot ita. Tudaw yun na. Napanan ba eh? Nay, nagsinagod na sa Ay, ginigul sa amin kasi. Nay. Palulukam. Palaot dati nga lang. Wag. Pasaw nga ay pa kasi kanay pasurong na nay. Lala. Swerte na rin di kumala. Maalalaki di ah. Diyan eh. Oh. Ilindid na tayo. Gunggunayin na. Kastila ti kasasaad di kakabsat. Tawan mo obra ka may kami tumungkal tao. Di height na dito ko 7'3". Ay 7'3". Yung kinisayan na. Bale aji 3 lang pulgada ti katayag na. On. Awan na disitay. Onji sete. Nagkisay kami ta. Awan sama. Adda. Baut ka. Ay. Ay, ang daksawat ang mo ito tumungkol tao. Awan lipat tamsan. Bayag gaminin eh. Tawanan. Dinapay mo di pispan. Hop. Nay. Oh, awan pa lang. Mali dahil ha. Awan. Pinaraw na dahil ayat bandit sa singsik pinakawan dahil ha. Awan. Lumagsan na ta, adata. Nay, libatan na siya. Kininanan. Nagkamlaw. Inibatan na. Nagkamlusan. Nagbasi nga may tabanit na nay. Matabanit na. Nabati. Kalsiya ada yaw. Awang basay. Basay. Hindi lang magagatang gilao daraw. Jay mula ka dugo ang Takra niyo pa na. Basay. baw. No, oras na ba? Oras dis na. Oh. Agalas 11. Mag-alfonsi na. Mananghalian ka na. Huwag kang magpapagutom. Pagka daw magpagutom. Mahirap na. Para kondisyon pag-abot. Pag dating na ako. Pag uwani, dakpay ka mo may diretso tagtagalo ka. Dito Bisaya ti. Timing yung yung pagdating sa linggo. Naruruwar dito Bisaya nga pinagsauko no tagtagalog ti sa Kakangkaw. Marunong kamot yun. Ay Bisaya dag kasi. Gamam muna ti mawatan na rin. Makaawat isa no, makaawat naman na nga may balik ka. Sidawang ko para dito. Makaawat Tara na. na na. Nala na. Tara yung biyam. Tanang. Nay, datan. Nay, Makintang. Persulan. Agdulo magda. Nalilawan. Kasi lopian. Nay. 1-0 first blood. Apo naluwan. Nalumagda, nay. Nay, para may mga kuwa. First blood. Nabsog. Absog. Awan ti dawi ka dito kakapsat. Dala may isang analak. So, intay ta surong. Nalawad dito nga pagpistuan tiyo. Agbirok tayo ti ispat nga mayat. Muna dagajidwan eh.
talo. Magnatayo ka dito kasama-sama kanag. Gadong kahoy dito. Dagayaw, pisto. Kasi biyag di agkalap. Tanggal tong tisar na. Beray na samag. Hiro lata. Nya. Beray di man ti pagpeston tayo. Apo dahil di kumabot na. Hiyente siya paun. Umuray tao. Ungar, daham sige na. Nalabag dahil ti danong kakabsat na. Iti view na dito. Parang water lily dahil today. Nawak ditang ka dahil di layos ng sun. Ano ti pistuan dito yun. Dito yung atang makalan no wada. Dawi. Oh. Basit. Ano makainot? Mainot na ito yun. Okay. Awang pwede tayo hydro. Ngay. Pakay. Dakpag. Kam-kam lusmal. Na, Kam-kam law. bakit na banit siya? Oh, basit. Kaya ba ni 8? Angin na. Oh, dari nga Ipal na siya. Dawi na. Dawi tingatan ko na. Tinira na. Inayari na. Maddaw si dawi na. Kasi dayo na lang ako. Ano nga gusto ba? Basta ka dahil ito ini. Naminsan na lang ay ko. Igbatan na. Ba't mo na yun? Nakapay nga ako. Kaya dayo na lang na eh. Oh, da. Nay. Nay! Oh, Kamlaw. Kamlaw! Wow. Apa nama? Babasit siya. Dahil ba ikaw? Agkamlaws. Ang nimbaw. Huh! Mereka nih. Meron na. Salamam. Laitiran. Nay, kabos! Na. Guyud na ito ko, ginuyud da. Ginuyud da ito ni. Sabagim. Na. Ginuyud da, inedem. Guyud na yung inedem. Nay, hala. Nala. Ala, nay, oh! Ay, apo. Woohoo! Bakal nay. Ala, yung damo. Ala! Taklam. Sudah ito. Woo! Dahil ito yan. Isu dahil ito yan. Ay, woo! Kumidis ka ka yan. Oh, Chamba. tatambaan. Woo! Pau. Lagi oh. Hindi dahil kita. Lagi yung mga lalakay ang kata. Okay. Nakagasan tibising ka. Lalakay ang kata. Kabukas na. Oh, Sumalag ka. Isumalag ka Ela, pa. ela, sa ano, mauni nakuha na ako doko. Oh. Dakuha. Sumalag ka mo po. Pang medya yun. Talaga Pang nga. medya. Punya. Okay. Na. Kaya pala Talaga, sumalagay ang maginuyod na. Talaga mo. Wow, talaga mag. Nay. Mabalimot na yung. Okay, okay. Ante nga nalugi ka na tikwataw. Dakil lang. Pudno mo. Kasi gaya, magiging gado kanya. Well, Bago makalas mo. basit dita banit mo. Hindi na. Sukatan pa dita banit mo. Ada banit ko tang mo umbulin ha. Matamaw. Nga daktal.
Natsambaak mo't ulutag. Tamba mo. Pasinga na. Eh di pinangguyod na kagwa. Sigurado. Napukawati bising ko siya ka. Hydro man. Na! Hydro. Nay, asa. Nay. Nay. Oh, Nay. pakitayaw. Pakita pa rin ikaw. Nay, anda ka na. Damaring! Nay! Nay. Three fingers. Kudeta ti kwa. Agikit deta ka na yung muna kanala. Mabalay. Ikit ko na na. Ay. Malin sama. Ewan saan. Da. Pau. Ay ta. Dakkel tadi tahu. Hop. Ay, ah. Na pau. Kula dyan. Dakkel na jay. Hinana na ibus pa itaapan na eh. Parmi mo lang. Kaya di ka magpakitarag ng utang. Aso. Sabayak mo ka na. Daway, kung makita mo ako. Paunay mo na. Paunay na kapaw. Sayang kasjay mang kumadayang. Awa na yun. Ay ka na, other man na. Apa? Nyamatay. Mabugya. Mabugya. Sugaitan. Sugaitan. Yan. Basta. Wah, kuwatan yun. Ya, tilaban. Bawo talaga. Oh, nay awan di apa nan. Oh, four finger. Lagi pa na pajuting lang. Apa? One sin sama. Waki. Aywan. Kasi ni kakabsat ti kaseryoso mi nagtunggal daw dito. Ganyo gitilinong min kadaksetan. Kita nyo ti baranan. Ti barat at ti mangipagkalgada tayo tunggal to man taparmay. Apa ya bagay daw-dawin dan sama tin nay. Tama ni gayam. Madam-dama lang kami gagawid tayo. Dapat agpadlaw kayo ta no maala kayo. Da kay bay. Dalas nga babaya dyan. Yun na. Pagkabat niya dyan. Pagdua man. Apaw! Nagkita automatic na lang siya. Nakaro mga panagkunaitan. Nakaro matain. Naiwarsing pa na dyan. Tilapia. Naiwarsi pa eh. Woo! Pakawanag. First time na nga main. First time na kami nagtunggal daw tigas tinga ta. Manila boy daya. Wala jadi panagyap. Jadi panagyap ablat na. Opo. Kunin na yan yung gambala. Pakawa, mas lamo na rin. Palsiban. Nalubot. So, agawid kaming kakabsat may sa tutudong. Gumisit ditan na eh. Kita yung magit. Ay ti panawang ngamin tatanog tudo ko parmito uni-uni ti tangatang nakamamak. So nga anto nga pwede nga kalabanan da kita kakasta. Adi ba sit na lang? Daman nala ni manong adaman nalam. Dua. Ada dua di kanakan nga Edwin ni wa. May isang dakol. May isa ko namang nagdakkel na na. Ni gayem ti kuwapay lang tata. Awan pa lang. So nga tinagtagbat na itabalang gawisan nan eh. Talaga. Ang swerte na baliwam ito tumay. Mayat mo kiti daw ita. Nakita yung muna kita parisay tatay ka tanyo na lang talaga ngamin. Balik na to. Mahalang to gikod. So nga yung kaming kakabsat kat maminsan tumanayin. Tao may kaming tumanayin. Talaga ti biag ti tungkal tao biag di ti probinsya. Uray adayo danunam. Siyay nga talaga. Bareng no napimpintas to ti padawit tayo no maminsan. Ado pa ti pesto dito yung antay nga kwan. Mapanan ta agawit nga rudan. Hintay yung talaga mabutan tayo ti tudo ko dito yun. Barangay Abagaw dito yun. Diyan. Napanamain.